Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Daisy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, hindi tayo pwede. Ano ba na sa iyang kaagi ka doon? Mao kining sa kababay nga taga Tagum City, Davao del Norte. Ang atong tatampo nagtasingan nga Daisy. I love you, Daisy. Edmond, Only tinodis. Love ti ka. May chance ka ko. dili makalisod ikog maon mon kay gwapo ka. Unya, buotan pa gyud. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. O mon, uyab na ta. Salamat, Dis. Nga wag ko nimo pantusag dugay. Salamat kayo. Na all nay uyab. Ikaw gyud ay Belen. Bitaw day uy. Nalipay ra ko nga may uyab na ka. Kaysa tong mga barkada, ikaw na labay ang way uyab. Ako na lang gisugot si Edmond, day. Kay ako man sa ko nakita nga seryoso siya nako. Good luck sa inyong relasyon, day. Kumusta, babe? Ha? Kinsa imong gi-babe, uy? Kinsa pa, day? Ikaw? Nganong nag-babe man kuno ka nako? Ganahan lang ko. Nga mo na itong tawagan ay. Okay ra nimo? Okay naman. Sige, kana lang atong tawag kanay. Babe, I love you, babe. I love you too, babe. Kining, babe, manangidi ko nimo. Unsa man na, babe? Magtukog Manila. Ha? Magunsa man ka dito? Nanawag man ko na nga akong isuon. Na siya'y pasod na ako nga trabaho dito. Kun mauna. Malayo day ka nako. Sige lang, good, babe. Magtawagan lang ta. Basig mangita kag lain dito, babe, ha? Di ginamahit mo, babe. Kay love ka, tika. Salamat, babe. Uy. Naon sa ka, uy. Ay, kinuktok magod ka diha. Gimingaw ko ni Edmond, day, uy. Oh. Hain mo sa Edmond. Tuas Manila. Mao ba? Nakalitan man ko, uy. Mingaw man din kung malayo ni mo ang imong uyab. Anak gina, day. Pagtawaganay lang mo, aron mawa ang inyong kamingaw. Kumusta naman ka, babe? Mingaw na yung taon kaayo ni mo, babe. Parehas kita, babe. Bingaw na sabki ko na mo. Sige lang, babe. Antos-antos lang kita, ha? Kaya kung makatigom na gani ko dali, muli ko diha, aron magpinya ata. Lauman ko na, babe. Musta naman ka, day? Maori gihapon, day. Akong tanaw ni mo, no? Gilaay gid ka nga, wa din hingi mong uyab.
Maulagi day, uy. Di maayo ay. Aron malingaw ka, kuyog na ako. Asa man ta? Magkita mo sa ko mga friends ron. Kuyog na. Aron di ka laayan. Ay, dili lang ko day, uy. Naunsa man taon ka, uy. Kuyog ta, aron malingaw ka. Day, mag-inom di ay mo? Hey, pawa, lagot sa kala ay, day. Ayaw ka bala ka. Pwede ra kang dili mo inom. Ah, guys! Ako ding amiga, si Daisy. Hi, Henry. Hello? Hi guys. Ganina rin mo nagsugod? Bago pa, uy. Magabagan. Lin, ni am lagi kay kuyog lagi. Joel. Akong amiga. Ila-ila sa day mo si Daisy. Day, si Joel. Hi Des. Hello? Kahukot niyang ni Kunit sa kong kamot. Kinsa maning nanawag? Nga sayo pa man kaayo ron? Hello? Kumusta? Kinsa ni? Ang bago ni mong amigo, si Joel. Kinsang Joel? Alias di mo malimot, eh. Joel ba, katong amigo ni Belen? Aw, ikaw day ni? Diin mo kag number na ko, uy. Nangayaw ko ni Belen. Pwede ko muna sa inyo, ha, Des? Ha? Nga naman? Ginahanap kong makakita ni mo. Muna ko, ha? Dali rin din tutulo ning inyo ha, Des. Nga nung naghago pa mang kag anis amo, well. Kay gusto kong makakita ang pag-usap. Ha? Ang tinuod, Des. Sukad nga nagkailat ha. Di na ka mawa sa kung nahuna. Mao to, nagpatabang ko ni Belen nga makakuha ang number ni mo. Ug lipay ko ron nga nakita ka na ko pag-usap. Prangkahan talang ka, well, ha? Ah, Kung may plano man gani kang manguyab na ako, ayaw na lang ginag ipadayon. Kay may uyab na ko. di ba mo ko nga may uyab ka? O tuwaran sa Manila, di ba? Oh. Desi, balag makaingon ka na ko nga presko ko. Gusto kong mahibaw ka nga love ka. Ug di ko mahunong sa kong tinguha ni mo hangtod nga maluoy ka na ko. Joel. Day, sorry gid kaayo ha. Namugos-mugod siya nga mga siyag number ni mo. Maong ako na lang sing gihatagan. Okay ra day, uy. O, agid ko magtuo nga may gusto ba dai siya ni mo. Day, naara gid mo ang desisyon, day ha. Kung imo ba siyang sugton or dili. Dili na ko siya mahimong sugton, day. Kay may uyab na baya ko. Pila naman nun kaadlaw nga. Wa mag-online si Edmond. Akong sawayan og kontak yang number, P. O pa man kitubag ka. Hello? Papay maling dito pag. Hello? Kinsa imong tuyo? Hello? Mamalihog ako ni Edmond. Ay, wa sa didi, nagilakaw. Kinsa din ni palihog? Si Emma, yang kaipon. Ha? Tinuod ka, day? O, day. May kaipon na day si Edmond dito sa Manila.
Hoy, sigurado ka, ana. O lagi. Nakasulti na ko ang kaipon. Unsa? Yan ang ibabalik ipuhat ako, Edmond. Umanot ako magbinuang sa itong relasyon. Pero ganong ibo mo akong gipasakitan. Gano man. Ako pa ni mo, day, no? Pero dili na maguna-huna ni Edmond. Og aron sa makabaws kasi ang gibuhat ni mo, imong sugton si Joel. Ha? Lagi. Mo ni buhata. Ayaw na paghandom itong Edmond, uy. Kawa to'y ayaw tawhana. Husto ka, day. Angay na tuod ako siyang kalimtan. Tinuod, Des. Imo na kong gisugot. Oh, Joel. Basta isaad lang gid nako ha nga dili ko nimo binuangan. Pareha sa gibuhat ni Edmond nako. Oh, Des. Ako na isahan mo. Daydes, maayo kinakita ta. Na ako ibalita ni mo. Unsa man na, day? Nauli naman din sa ato si Edmond. Unsa? Unsa man, day? Kauban ba niya iyang asawa? Wa man, day. Siya ramang usa. Ha? Kumusta, babe? Mahimo ba? Ayaw na pag-babe na ako. Oh. Unsa may ako sa ni mo, Edmond? Ganang imo makong gipasakitan? Ganun nagita makaglain? Pasaylo ako sa kung nabuhat ni mo, babe. Dili na ko tuyo nga pasakitan ka. Disgrasya ang naitabo, babe. Unsa? Unsa diskrasya? Dugay na nakagusto na ako ang pag-umangkon sa asawa sa akong igsuon. Pero wa ko'y gusto niya. Hangtod nga usa ka higayon ni ana nga hubog ko. May nahitabo namo. Unsa? Pagkahibaw sa asawa sa akong igsuon. Gipatipon mi. Wa ko'y nahimo. Gawa sa pagsunod sa ilang gusto. Ginoo ko. Pero wa mi magkasinabot, babe. Pero may mag-away hangtod nga. Ibalik ko din sa ato. Mapasaylo ba ko nimo sa akong kibuhat? Babe, Mahimo ka na ko pa sa iluod. Pero dili na mahitabo nga mabalik ang ato relasyon. babe, May uyab na ko mo. O gisakitan ko si mong gibuhat na ako. Maong nga nagita na lang kong lain. babe, Ato na lang kinawatan nga dili kita para sa usa Edmond. Desi. Gusto nga makigbalik si Edmond nako. Pero wa say mahimo kay may bag-o naman kong uyab. Ug wa sa ko magmahay kay pinangga man ko ni Joel. Ug nagplano na sad mi nga magpakasal. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.